Okay, ania na kita karon sa pinakauna natong leksyon sa basic disciplines of the Christian life. Basic disciplines of the Christian life. Ang pinakauna natong topic mao kining how to hear sermons. Unsaon man nato pagpamati sa pagwali sa pulong sa Ginoo. How to hear sermons, mga kaigsuonan. Ang giingon sa Luke chapter 8 verse 18. Ang giingon dinhi, "Busa pagmatngon kamo sa inyong pagpamati, kay kadtong aduna hatagan pagdugang, apan ang walay iya kuhaan bisan pagani sa iyang giisip nga iyaha." Aron masabtan nato kini nga bersikulo, mga kaigsuonan, kinahanglan atong makita ang konteksto. Ang konteksto niini, gipasabot ni Kristo ang parable of the four hearers, sumbingay sa magpupugas. Adunay upat ka matang sa kasing-kasing sa tawo nga gipakita sa upat ka matang sa yuta nga nasabwagan sa mga binhi sa sumbingay sa atong Ginoong Kristo. So adunay upat ka matang kakasing-kasing sa mga tawo kung sila masabwagan sa pulong sa Ginoo nga gilarawan isip binhi nga itisok or itanom sa kasing-kasing. Una, adunay yuta nga bantok. Kung dunay yuta nga bantok nga gidescribe sa verse 12, kini giingon sa verse 12, ang mga binhi nga nahulog sa agianan mao kadtong mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios, apan mitungha ang yawa ug misakmit niini gikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila mutuo ug maluwas. So ang giingon ni Mateo sa atoa, mga kaigsuonan, mao kini rason nganong wala nila masabti ang mensahe. Bantok ang ilang kasing-kasing, hardened, mga kaigsuonan, ug pagsabwag sa pulong sa Ginoo giilog dayon sa yawa. So aduna gyud mga tawo nga mao pagani pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, nalimtan na dayon, mura og wala nakadungog og wali sa pulong sa Ginoo. Dunay yuta nga batuon sama sa gidescribe sa verse 13. Ang mga binhi nga nahulog sa yutang batuon mao kadtong nakadungog sa mensahe ug malipayong midawat niini. Apan wala kini makagamot, mituo lamang sila sa makadiyot ug unya namiya sa panahon sa pagsulay. So kining mga tawhana nakadungog sa pagwali sa ebanghelyo ug ilang giangkon nga believer na kuno sila, pero napamatud-an nga taphaw lamang, temporaryo lamang ang ilang sitwasyon ug mini gayod diay ang ilang conversion. Gumikan kay mibiya ramang gyud sila gikan sa Ginoo sa panahon sa kalisdanan. And then dunay yuta nga tunukon or na tabunan sa mga sagbot ug sampinit. Ang giingon sa verse 14, ang mga binhi nga nahulog dapit sa mga tunukong sagbot mao kadtong namati sa pulong sa Dios, apan ang mga kabalaka ug mga bahandi, ingon man ang mga kahilayan niining kinabuhia, mituok kanila ug tungod niini ang ilang mga bunga piyasot. Ang buot ipasabot niini, nagpabilin silang tabang ug Kristohanon lamang sa baba, gumikan kay wala gayod sila tinuod nga naluwas ug nahimong attached sa atong Ginoong Hesukristo. Pero adunay upat, ikaupat nga matang sa yuta, mga kaigsuonan, no? Adunay tabunok nga yuta, adunay maayong yuta nga gidescribe sa verse 15. Ang giingon dinhi, apan ang mga binhi nga nahulog sa maayong yuta mao kadtong nakadungog sa mensahe ug kinasingkasing nga midawat ug mituman niini ug mapailubong nagpadayon hangtod nga namunga sila. So ang buot ipasabot niini, mga kaigsuonan, nahimo gayod silang tinuod nga mga Kristohanon, tinuod nga mga magtotoo. So atong matikdan, mga kaigsuonan, nga gidescribe gayod sa atong Manluluwas ang matag usa ka tawo ingon nga namati sa pulong sa Ginoo. Ang giingon sa verse 12, those by the wayside are the ones who hear. Sila ang namati usab, bantok lang ang ilang kasing-kasing. Verse 13, when they hear, Katong anaa sa batuon nga yuta. Verse 14, when they have heard. So, here, pagpaminaw gihapon. Og verse 15, having heard the word with a noble and good heart, napamatian nila ang pulong nga adunay kasing-kasing nga insakto. Mao nga ang buot ipasabot niini nga parable, mga kaigsuonan, usa kini actually kasumbingay sa upat ka matang sa tigpaminaw. Mao nga ang giingon sa verse 18, kinahanglan kunong magmatngon kita sa atong pagpamati or kung unsang paagi kita namati. Therefore, take heed how you hear. Bisan ang pagpamati sa sermon, bisan pa ang pagpamati ninyo karon sa Bible study, mga kaigsuonan, kinahanglan nga buhaton nato kini nga adunay pagmatngon ug adunay pagamping, mga kaigsuonan. So ang pangutana, unsay paagi sa pagbasa ug pagpamati sa pulong aron mahimo kining mabungahon ngadto sa kaluwasan? Unsaon man gyud nato pagpamati ug pagbasa ang pulong sa Ginoo aron mudangat kini sa kaluwasan sa kalag? Ang tubag, aron mahimong mabungahon ang pulong ngadto sa kaluwasan, kinahanglang dad-on kini nga adunay kakugi, pagpangandam ug pagampo. Kining tulo ka butang, mga kaigsuonan, adunay kakugi, adunay pagpangandam ug pagampo. Dawaton kini nga adunay pagtuo ug gugma. Itisok kini sa atong kasing-kasing ug ikinabuhi kini sa atong kinabuhi. So adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong niining taknaa. Una, before the sermon, sa dili pa ang wali, unsa may atong buhaton? Ikaduha, during the sermon, samtang kamulo ang wali, unsay atong buhaton? Ikatulo, after the sermon, pagkahuman sa wali mismo, unsay atong buhaton, mga kaigsunan? Unahon nato ang before the sermon. Unsa may atong buhaton adisir kita maminaw sa pagwali sa pulong sa Ginoo? Well, una, pagampo nga may kakugi. Kinahanglang sugda nato pinaagi niini. Kinahanglang makugihon kitang mga liyupo sa Dios nga iyang panalanginan ang parihong magwawali o tigpaminaw. Ang giingon sa Psalm chapter 127 verse 1, ang giingon dinhi, "Gawas kon ang Ginoo maoy magtukod sa balay. Kawang lamang ang kahago ni adtong nagtukod niini. Gawas kon ang Ginoo maoy magbantay sa syudad. Kawang lamang ang pagtukaw sa mga magbalantay." Ang buot ipasabot niini, mga kaigsuonan, gawas lamang kung panalanginan sa Ginoo ang parihong magwawali ug ang mga tigpaminaw, kawang lamang ang pagabuhaton nga pagwali o pagpamati sa pulong sa Ginoo. So kinahanglan nga ang atong pagampo specific. We must pray for those who will hear the word of God, specifically by name. Atong iampo ang maminaw sa pulong sa Ginoo. Kung mahimo, iampo nato tagsa-tagsa by name. Ephesians chapter 6 verse 18, ang giingon dinhi, "Buhata kining tanan diha sa pagampo ug pangayo kamo kanunay pinaagi sa Espiritu. Tungod niini, pagbantay kamo og lahutay gayod. Pagampo kanunay alang sa tibuok balaang katawhan sa Dios." So ang pangutana niini, mga kaigsuonan, mao kini. Kanusa ang last time nga nagampo ka during the week nga ang imong asawa, bana o anak makabenepisyo sa pulong nga giwali? Gikan niadtong Lunes hangtod karon Sabado, giampo ba ninyo ang pagwali sa pulong sa Ginoo para ugma nga hinaot nga kining akong asawa or akong anak mapanalanginan sa pulong sa Ginoo, mabag-o pinaagi sa pulong sa Ginoo, makabenepisyo? Kung wala pa na ninyo mabuhat, mga kaigsuonan, i-practice na kana. During the week, kinahanglan nga iyango-ngo na nato sa Ginoo nga ang pagwali sa iyang pulong mamunga sa panagtigom sa adlawng Domingo, makinabuhi kini sa matag usa. Let us pray specifically. Apan dili lang ang atong pamilya lamang ang atong iampo. Iampo usab nato ang mga kaigsuonan sa iglesia ug iampo usab nato ang mga regular nga nagatambong sa atong mga panimbahon. Iampo nato nga walay malabyan sa pulong sa Ginoo sa panalangin. Ato usab nga iampo nga panalanginan sa Ginoo ang mga mubisita sa atong panagtigom. Ug ang implication niini, nangayo kita sa Ginoo nga hatagan ta niya og bisita. Kung magampo kita nga mapanalanginan ang mga mubisita, that implies nga nangayo kita nga hatagan kita sa Ginoo og bisita. Ato usab nga iampo nga ang mga panalagsarang makatambong sa atong panagtigom, brown out, brown out, now you see, now you don't. Atong iampo nga dili na gayud sila mababagan sa ilang pagtambong. Atong iampo specifically, mga kaigsuonan. Ato usab nga iampo ang specific nga mga butang nga tagbuon sa Dios pinaagi sa pulong ang atong specific nga kahimtang. Ang uban kanato nanginahanglan og pahimangno. Ang uban nanginahanglan og pagdasig, ang uban nanginahanglan og pagtulid, rebuke. In short, kitang tanan nanginahanglan either maluwas o mabalaan or motubo diha sa pagkabalaan. So kinahanglang iampo nato specifically ang magwawali, ang pastor, ang preacher, si Kuya Robert, iampo nga siya mismo mapanalanginan sa pulong nga iyang giwali ug iyang ikinabuhi ang pulong nga iyang giwali. Matud pa sa 2 Thessalonians chapter 3 verse 1. Sa katapusan, mga igsuon, iampo kami. Iampo nga ang mensahe sa Ginoo mukaylap dayon ug pasidunggan sama sa nahitabo diha kaninyo. That is, iampo nato nga ang ebanghelyo mudangat sa mga katawhan dili lamang sa pulong kundili uban sa gahom sa Balaang Espiritu. Ato kanang iampo, mga kaigsuonan. How to hear sermon? Duna diay tay responsibility. Before the sermon, we have to intercede and we have to prepare. Pagampo nga malaumon. So magampo kita nga adunay paglaom, dili nato dudahan ang gahom sa Ginoo. Magampo kita nga adunay paglaom nga mulihok gayod ang Ginoo sa atong taliwala. Kinahanglan nga ma-excited kita sa mahimo sa Dios sa atong taliwala sumala sa iyang kabubuton. Luke chapter 11 verse 9 hangtod sa verse 10. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo ug kamo hatagan. Pangita kamo ug kamo makakaplag. Pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan, ug siya nga mangita makakaplag. Makakaplag, ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. So we have all the reason to pray expectantly. Kay nagsaad man ang Ginoo. Ang giingon sa usa ka magwawali, mo kini subo kayo nga observation niya. Sa dili pa kuno magsugod ang simba, grabe kaayong gatabi ang mga tawo. "It amazes me what I see and hear when I enter this room before the service. People talking loudly and acting as if we were at a baseball game." Di gyud pangandaman kuno ang pagduol sa presensya sa Ginoo sa pagampo, sa pagsimba, sa pagpamati sa iyang pulong. Nagtabi og kusog kayo ang tingog nga mura og nasa baseball game or basketball game. Apan nagaduol kita sa espesyal nga presensya mismo sa Dios. Atong igahin ang pipila ka mga minutos aron mga liupo sa Ginoo alang sa iyang madagayaong panalangin. Alang sa iyang madagayaong panalangin. Og before the sermon, mag-andam kita. Tibuok simana kitang mag-andam. Gumikan kay nasayod kita nga kinahanglang pangandaman gayod ang pagpamati nato sa wali sa adlawng Domingo. Atong hanayon ang simana. Especially ang Sabado sa gabi, dili kita magbilar-bilar. Aron makatulog kita sa insaktong oras ug aron maminusan ang atong mga buluhaton sa Domingo sa buntag. So ang mabuhat nato aron maminusan ang buluhaton sa Domingo sa buntag, ato nang buhaton. Kung kinahanglan magluto ta daan og sudan, pinirito, ibutang sa ref para sa adlawng Domingo dili na ta magbothered pa, dili na ta magworry. Tanan naa ra ba ko'y nailhan nga nanay nga sa Domingo sa buntag muhirit pa gyud og panguso og labhunon. Manubag kita sa Ginoo ana. Kinahanglang buhaton nato na siya sulod sa 6 ka adlaw. Sa adlawng Domingo, atong minusan gayod ang tanan natong buluhaton aron kita makakonsentrate sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. And that means maghinulsol kita. Ang paghinulsol nag-involve og pag-angkon sa atong kakulangon og sala ug pagbag-o sa atong mga lakang. Atong susihon ang atong kasing-kasing alang sa mga sala nga wala nato masugid ug atong pangayoon ang paghinlo pinaagi sa dugo ni Kristo. So let us search ourselves for any unconfessed sin. Nga iya kitang pasayloon aron ang atong kasing-kasing mahimong humok aron andam kini sa pagdawat sa pulong sa Ginoo. 1 Peter chapter 2 verse 1 and 2. Ingon nga kaniadto may mga mini nga propeta, mutungha usab diha kaninyo ang mga mini nga magtutudlo. Magpayuhot silag bakak ug makadaot nga mga pagtulunan ug isalikway nila ang agalon nga nagluwas kanila, busa moabot kanila ang kalit nga kalaglagan. Apan bisan pa niini, daghan ang musunod sa ilang mga buhat nga dautan, busa pasidan-an pasipad-an sa mga tawo ang matuod nga dalan. So atong iampo nga dili kana mahitabo sa atong iglesia ug atong iampo nga kinahanglan ang atong panimbahon mulihok gayod ang atong buhi nga Dios. Now, mo kadto ang sa dili pa ang sermon, before the sermon. What about during the sermon? Unsaon man nato pagpamati during the sermon? Una, we have to listen aggressively. Kinahanglan nga agresibo kitang mamati. Dili nato itugot nga ang atong hunahuna maglatagaw, manubag kita sa Ginoo. To hear a sermon rightly is not a passive discipline. Dili kini passive. Kinahanglang aktibo kitang mo participate samtang giwali ang pulong sa Ginoo. Ikaduha, listen reverently. Pulong kini ni Kristo, pulong kini sa Dios. Dili kini pulong sa tawo. Kinahanglan nga mulingkod kita sa pagpamati sa pulong sa Ginoo sama sa gagmayng bata nga ang pulong sa Ginoo maoy muhukom kanato ug dili kita mo'y muhukom sa pulong sa Ginoo. Daghan ra ba kaayong maminaw sa wali nga imbis nga ilang itugot nga ang pulong sa Ginoo mo'y makig-istorya kanila, naminaw sila sa wali aron ilang i-evaluate ang pastor, ilang graduhan ang pastor kung maayo bang muwali or dili. Wrong motive. Daghan kayong mga tawo ingon ana. Kinahanglan maminaw kita nga adunay kagutom ug kauhaw sa pulong sa Ginoo. And then listen believingly. Buot ipasabot, ato gayong tuuhan ang tanang mga saad, ang tanang mga pahimangno gikan sa pulong sa Ginoo. We must personally apply the preaching to our own individual case. We are to apply every word first and foremostly to ourselves. Duna ra bay namati nga ang iyang motibo, "Uy, naigo gayud siya. Yes, naigo ang akong kauban." No, dili kana mo'y atong motibo. Ang atong kaugalingon mo'y atong susihon, mga kaigsuonan. So, kinahanglan nga agresibo gayud kita nga maminaw sa pulong sa Ginoo. And then, adunay mga pipila ka mga tips, mga makatabang kanato kung unsaon nato pagpamati aggressively during sermon. Prepare for battle. Gira ra ba na, mga kaigsuonan? Gumikan kay during sermon si Satanas magapanglihok, iyang tamnan og duka or katulgon ang atong mga mata aron kita makapiyong ug makatulog during sermon. In coming to the ministry of the Word of God, we come to a fierce battle. Matod pa ni Thomas Watson, mga kaigsuonan, ang giingon niya, "The devil is not one who refuses to come to church." Uy, ang yawa musulod na og church. Ayaw gyud intawon pagtuo nga ang yawa dili musulod og church. "He attends but not with any good intent. He takes away the word from man." Musulod ang yawa sa simbahan aron ilugon ang pulong nga nasabwag sa kasing-kasing sa tawo. "How many have been robbed of the sermon and their souls both at once?" Kinahanglan nga ang mga distraction during sermon ato gayong i-ignore. Dili nato bali-balihon. Kung dunay iro nga mopaghot, ala, atong pakigbisugan nga dili kita ma-distract ni anang mga kasikas sa palibot. Whenever a wayward thought comes to mind, dismiss it with swiftness. Kung ang atong kasing-kasing naglatagaw or duna tay kalit nga nahuna-hunaan nga murag nailog na ang atong attention gikan sa sermon, kinahanglan nga ato gayod nga patyon kana nga panghuna-huna at once. And then cry out to God. Iampo sa Ginoo nga kinahanglan nga makakonsentrate ka sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Our Puritan forefathers referred to this as ejaculatory prayer. Buot pasabot, namati ka sa pulong sa Ginoo and then dunay distraction nga mikalit lang og sulpot sa imong hunahuna, You have to offer ejaculatory prayer. "Lord, help me. Right now, I am being attacked. Dili ko makakonsentrate sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Help me, Lord." So, kaning mga ejaculatory prayer, those short, sudden pleas for help while in the midst of our duties. So, during sermon, we have to listen aggressively. Listen aggressively. Active listening kini. Ikaduha, listen reverently. Kinahanglan nga ang atong kasing-kasing adunay pagtamod ug pagtahod sa pulong sa Ginoo. We are to sit before the word of God as little children, letting the word judge us and not we the word. And listen believingly. Gi isa-isa nato kini pag-explain kining naka box karon, listen reverently, ato na usab kining pagatun-an. How to listen reverently? We must remember the nature of the word heard. Unsa man ang kinaiyahan sa pulong, dili kini opinion sa mga tawo, kundili authoritative word of God ang atong gipaminaw. So kinahanglan nga ang atong kasing-kasing aduna gyud pagtahod samtang naminaw kita sa pulong sa Ginoo. We must remember the ability of the word preached. We come to that word which is able to save and sanctify us. Kana nga pulong gamhanan. Ang giingon sa James chapter 1 verse 21, "Therefore lay aside all filthiness and overflow of wickedness and receive with meekness." Dawaton kuno nato nga adunay pagpaubos, "the implanted word which is able to save your souls." So you see, gamhanan ang pulong, mga kaigsuonan, gamhanan kayo ang pulong. So, listen aggressively, listen reverently, and then ikatulo, listen believingly. We must personally apply the preaching to our own individual case. We are to apply every word first and foremostly to ourselves, mga kaigsuonan. Listen believingly. Now, after the sermon, unsay atong buhaton pagkahuman nga na pamati nato or napaminawan ang pulong sa Ginoo? After the sermon, if we started our listening of the sermon with prayer, we will also end our listening of the sermon with another prayer. We must intentionally and intellectually reflect. Mamalandong kita sa atong nadunggan gikan sa pulong sa Ginoo. We have to pray. Ikaduha, we have to practice. And this, of course, is the final and ultimate purpose of preaching. Mao kini pinaka utlanan sa preaching nga atong ikinabuhi sa atong kinabuhi ang pulong nga atong nadunggan. Ang giingon sa Santiago, maminaw kita nga adunay pagtamod, kay kun taman ra kita sa pagpaminaw unya wala nato gikinabuhi, sama ra kuno kita sa mga taong nanamin, pero pagka human nga mihawa kita sa samin, nakalimtan na nato ang atong panagway. Dunay mga practical tips or practical helps nga atong i-suggest sa matag usa samtang naminaw kita sa pulong sa Ginoo. Take notes during sermon or else commit to memory the main points or headings. Pero gumikan kay ang atong memorya, dili nato kasaligan kay limtanon man kita, it's really good to take down notes during sermon. And this will allow us to reflect upon the sermon at a later time. Itugot kini, tugutan kita niini nga ma-review nato ang sermon at a later time. It will enable us to meditate upon the great truths taught kung duna kita'y take down notes during sermon. So hinaot nga mupalit na kita og notebook ug ato ng batasanon nga maminaw gyud ta during sermon ug duro mag-take down notes, mga kaigsuonan. Ikaduha nga tip aron dili kayo nato malimtan ang atong napaminawan nga pulong sa Ginoo, discuss the sermon among your family members. I-discuss, pagahisgutan. Make the morning sermon the subject of discussion around the lunch table. So kung hapon nga sermon ang inyong napaminawan, pagpanihapon sa pagkagabi, i-discuss with your family members. Fewer things are more beneficial than lively discussion. Mao na inyong ginabuhat kanina after sa ganina after sa wali ni Kuya Robert, so gidiscuss, gidiscuss. Himuon nato kini nga batasan nga i-discuss ang wali after nga mapaminawan kini. We should search out things taught to ensure they are in keeping with the overall tenor and teaching of scriptures. Mao nga ang atong pagpangwali, open Bible. Mao nga kung muingon ang pastor nga, "Turn with me to Romans chapter 5 verse 8," you have to have your Bible with you and turn to Romans chapter 5 verse 8. Unsaon ninyo pagsigurado nga naa gyud na sa Biblia ang among giwali kung kamo mismo dili mo buklat og Biblia? Kinahanglan gayod nga seryosohon nato kining discipline sa pagpaminaw sa wali sa pulong sa Ginoo. Diri natapos ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. So, mo kini ang pinakauna natong topic sa basic disciplines of the Christian life, how to hear sermons. Mayong gabi sa matag usa kanato. Magampo usa kita, adisir kita mo entertain og mga pangutana. Oh dear Heavenly Father, salamat sa pulong nimo nga naamong na nga among napaminawan, among gipangayo nga himuon namo kini nga discipline. We will become men and women of discipline. That we will be careful kung unsaon namo pagpamati sa imong pulong pinagi sa pag-observe sa mga disciplines before the sermon, during the sermon, and after the sermon. Oh God, help us. By your grace, we will be able to do it. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Mayong hapon sa matag usa kanato.